mata si sakit ano nga pakit no nga bagay aspat sa kawit tapos si Gijon katabang dito. Yeah. Kaparing habol og ina pa na ako ning hangir dire. Ikaw nag-ihian tapos ako pagi maglaba-laba. Magkakarelit kay wala magay-uyab. Exit. Exit yo. Kani ako nang laban ikaw nang hian eh. Wa kay uyab. Exit dito, exit. Bitter kayo. Uyab, bitter kayo. Way uyab. Wala pagkaon ko sa iro. Automatic yan. Bitter, way uyab. Masingkol. Kaya? Ikaw Ano, Pit? to Palawan. Palawan nga. Meron mo yung bag. Hindi man musong kami akong bag. Sinilas, pag yun. Oh. Lima akong chinilas. Mali ko ang chinilas ko. Wala may uyab na ako magbuot sa akong chinilas ko. Wala ko kay pagapuan. Nya gamay akong bag. Kay mga to Palawan manihapon ra ko dong. Balik ra ko ugma. Garaa, oy. Bitaw. Upward man kamo. Bagpo eh. Ha? Bagpo. Muban ka. Naman kayo uyab. Pag muban ka, muban ito yung uyab. Dako kay budget. Yung uyab rin mo daw ikaon. Yung mapura og double rice. Oh, nanawag niya akong kauban oh. Kami mga single maglaag-laag mi. Kamong na mga nanay uyab nga wala ika-upward, way trabaho si uyab-uyab maglisod pa kayo mo kanang kwan gali palibreng tubig. Ilason mo mo uyab-uyab yung mga trabaho ko day. Pagpuyo mo. Ya, uman ko ba? Pagilawon para single ran eh. Anay mga uyab magpuyo. Magpasok boy. Hello guys, this is Boy Volkit. And this is Butsoy. And guys ayaw mo kalimot nga mag-subscribe. Ayaw mo pagpitok-pitok. Pag-subscribe mo. Pag-subscribe. Salamat kayo. Salamat. Hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na